Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw no. Mayong gabi Kini diha no mga ka-listeners, mga ka-followers no. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sungilano no nga sinuwat ni Marites Albores no. Sa dili pa day akong basahon ning naipipila ka nag-comment no. Ah, good morning diha, Len Sebme no. Hello idol, thank you sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Len Sebmen. Ug maayong buntag diha kang Michelle Jorn Namoris, Michael Jan Namoris from Tubod, Lanao del Norte. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Michael Jan Amores, salamat kayo idol sa pagpaminaw. Ug maayong buntag kay James Savero. Okay, hello mga kaibigan, mga paborito kong channel. Wow, may bago na naman kayong upload. Kaya naman, hito na naman ako, present at handa nang mag-enjoy. Shout out the idol no sa Mansawan, New Vista, Don Victoriano, Changbian, Misamis, Occidental, Mindanao, Purok City. Okay, salamat kayo no, James Savero. Sa tanan nga sunod aning dramahan no, salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon no, dito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marites Albores. Part 6 sa tano, mga ka-listeners, mga ka-followers no. Anino sa kagahapon. Waiting at the door where your life. Malimot na siya usahay. Nga may iinit pa pa di ay siya nga iyang gibiyaan. Ang kawat naman ko nito. Manang, wala na nakatabang ni Lula. Ug ikaw. Ikaw ang sadani ining tanan, Dave. Kung wa pa ko nimo pamabdusi, dili unta di mahitabo. Ikaw ang sadani ining tanan. Ikaw, Dave. Boy, Eko. Boy, Eko. Boy, Eko. Dili. Di may mag-ubang ta. Sa pag-atubang nila mga pagsuway nga abot karon nato. Dili ta magbuhi ay sa itong mga kamot. Lala. Duha na lang kasi mana o graduation na nato. May nalang gani kay what klase. Practice na lang og paso. Dito ka sa eskwelahan ganina? Uy, gipangita na kas mga maestra. Kay usa ka sa mo paso nga may medal, Dave. Pero permi ko ang wa sa practice. Unsa day plano nimo human sa graduation? Wa. Ha? Hintag trabaho. Maninguha nga makapatukod bisan payag lang. Ay, ambot. Ang may hinungdanon mao nga makasupot ako sa panginalan karon sa akong pamilya. Maundang na dayo niya ka? Di na ka mo padayon og eskwela? Dave, ano kun kaayo? Unsaon na lang imo pangandoy nga mahimo kang engineer? Kunya na tingali. Di bitaw na mo dagan ng eskwelahan. Hinuunusto ka. Dili mo dagan ang eskwelahan. Pero ang edad magsigi og saka. Dili magpundo, Dave. Mauligi. Pero sige lang. Basta kay maning kamot ko para sa akong pamilya. Madungagan na ba may puhon. Pero paso ba kayo sa graduation ha? Anugon kaayo? Kamu ni Emmy. Oo. Katapusan yatak na ako o eskwelahan na. Nya ako pag nanapalab yun. Dave? Ay, kitawagan ni Emmy. Excuse ako sang duulon. Mm-mm. Kasi may ipay mo. Alis ako. Sige, sige. Padayon lang. Kasayang kun muundang ka na sa pag-eskwela, Dave. Ano kun kaayo kay maayo ka og utok? Kung may mahimo pa lang unta ko aron sa pagtapang. Day. Ano, Day? Nag
Unsa man ka dito? Sige ra mamog atubang ni Jenny oy. Wa mo pang alimot eh. Kaya ako naligo na kay ko singot diri. Paypayante ka. Ayun na. Gusto ko maligo. Ako kog tubig. Sige, sige. Oh, wala tayo pundo dito. Sige, kuhaan ka. Pakutan ka. Gikapoy na ko pundo din sa gym uy. Hatag yun sa bata din ni magpuyo. Kuhaan. Wa pa ka mahibaw? Amy. Dave, misaad ka. Buhaton ni mo ang tanan para nako. Pero unsa naman ni? Mabati kinabuhi ngay mong ihatag nako. Dili ni maong akong damgo nga kinabuhi, Dave. Amy, day. Temporary na bitaw ni. Makabalik na unya ta sa atong dapit. Pero sa pagkakaroon, ato na sa ning ang tusong kining dapita. Makalagkot. Alimuot kayo. Huot. Gutom. Wala ko makasabot sa kong gibati diri, Dave. Magawas una ko din sa gym. Asa mo ka? Bisan asa. Basta kay dili ingon inik alimuot. Kay huom kaayo ang dapit sa kadaghan sa mga tao. Oh. Nay, Nabati ka mo ang unsa nay? ang inyong panagsulti ni Amy. Nabati ka mo kay diha ra kus duol. Nagpahiti kus tuyo sa atong tent. Nay. Ikaw na ya. Chismosa na ka. Kato na ka. Ay, giyagi lang ni mos pahiyom ang tanan sa. Pero nahibaw ko, gisakitan ka. Nay, Dave, di na ta mo balik sa kanita gipoy anak. nga naman. Maulit tas atong probinsya. Mayuta nga kabilin si anhing tatay og nanay nako dito nga dugay nang wa batiman. Dili kay dako pero igo gid nga katukurang bayo og katamnan. Mabuhi ta nga mugaway sa probinsya nak kung magkugi lang gid ta. Pero nay, Dili man ta dato pero di man sa tapagkuntman kung magkugi lang. pero nay, mamaya ta din eh. Di ba dugay na matang namuyo din eh? Oo. Tinuod na, pero di magud atong yuta dong. Karon, dili tinuod nga makapatukod patagbalik sa kaning gibarugan sa atong barong-barong. Kaya tinuod, gamito na mas iya. O plano na nilang kuralo ng baong yuta. Aron wa na makapatukod pag-usap. Unsa nay? Ugma na ang atong graduation. Kung buhay pa lang unta si Lola. Ugwa ni mahitabo na mo karon. Labing siguro. Gipalitan ako niyag nindot ka sinina. Aron akong ipaso. Nay, ninat masad ng imong isulub ugma, di ba? Ngayon ka bang gani kayo pag sukod nimo? Ang ayan, oo. Wa matingali sinina nga dili mo bagay na ako. Maugid. Yung anak gid ka kagwapa. Pero hinatag. Biya na sa kanhing tagiya. Ipanghatag sa mga nasunugan. Ang swerte nga naapil sa plastik nga sud sa atong bahin. Sige lang good. Ang importante nga may kasulob ka ug angayan ka. Malipay pang tagya anak kung makakita nga imo ng kisulob. Lunya, mas angayan ka pa kay niya. Imi, Unsa? nagkabati ka na tingali sa mga sulti-sulti sa uban ay tungod sa yuta nga gipatukuran sa una sa mga nasunugan. Dili na patukuran og balik? Tinuod? Oo. Kung sa imo plano? Dili na lang tabupuyo hangtod sa gym ni ining barangay? Dili. Di na mahimo. Ilabi pa nga may umabot na tang anak. Kung mao, kung sa imo plano, Dave?
May nabili na yuta si nanay sa probinsya. Mayroong ato na ta dito. Makapatukol na tagbahay dito. Naway magbuot. Kung unsa kadak Kay kang nanay magkatong maong yuta. Mas nindot ito sa probinsya. Mas presko ang hangin. O makatanong-tanong pag itag mga utanon. Bisag unsa. Bukid. Oo, bukid. Pero doon sa dagat. Tinuod. Oo. At ito dito magsugod sa bago natong kinabuhi. Ikaw, ako, uban ni nanay, ug ang umabot atong anak. Dako niya kayo og kadagan-daganan ang bata dito. May doon man kulong eskwelahan dito sa elementarya. Ug masakarak tricycle ang high school. Ang kolehiyo. Ang layo-layo kay na mas lungsod. Pero mga 40 minutos sa kuno bihayon gikan sa ato niyang puyan. Maayo hinuon. Kay human unya na ako sa pagpanganak. Gusto ko mapadayon sa kong pag-eskwela, Dave. Hinaot nga dili na nimo idaot na ako. Dili imi. Paningkamutan ako nga makapadayon kay gid sa imong pagtuon. O kanay ako sa adi mo, di ba? O tumanon ko ka na. Salamat, Dave. Salamat. Dili na si ko ganahan tinikod. Samok. Lipakira kayong mga tinanawan ng mga tao sa itong palibot. Kung makatutok sila na ako, muna pag karon pa sila makakitag patanon nga na mapdos. Mao nga, nalipay ko nga malayo na unya na dinhi. May mo bang human sa graduation? Mamiya na dayon kita gikan dinhi. Ha? Congrats daan para ugma. Ikaw sab. Law maa. Human sa graduation. Tingalig dili na niya ta makita. Ha? Nga naman. Adto na niya mi sa probinsya si nanay. Adto may dito mapuyo. Ay, mingaw na ko nimo. Wanay sa mukha na ko. Mingawan sa ko nimo kay wa na ko'y samukon. Ug unta magpabili na nga itong prakikala dyan. Bisan kon magkalagyo na ta. Human sad sa graduation. Manlarga naman sa unya ming tanan sa Manila. Moapas mi ni Papa. Adto na sa ko dito mo padayon og college. Kini na mali among gihuwat. Timing, no? Mamalik mo probinsya, tamisad, manlarga sa Manila. Magkalagyo lagita, no? Magkalagyo ta pero dili ti ka makalimtan sini. Ayaw pa. Ayaw ko na wala kilakot. Siyo mo. Ilakon kay ka Wala niya na ha. Kung tuwa ka na sa layo. Hinaot ka dili ko ni mo makalimtan. Kay dili tagit kay kalimtan bisan sa kadugay na unya sa panahon. I love you, Dave. Jetty. Love ta ka kay best friend ta ka. Ay kaging-kaging diha. Kuratan ako Abi na ako tinuod na. Uway kalimtanay. Huwag kalimtanay. Promise. Ay. Nagmata na di ka? Ganina ra. Gigutom ka? May lugaw nga gida si nanay ganina. Nagakaon ka na di Wa.
Kay gihuwata kang mahuman sa pagpakigtabi ni Jenny. Mao ba? Wala lang ta ko nimo paabuta. May kaon ka na lang unta. Nga naman. Dili na kamusahon ako ron, abi kay na mabdos naman ko. Oh. Kisa naman ay ganahan mo ikasaw ron. Si Jenny? Siya na sa'y ganahan mong pamabdosan? Unsa? Diin gud ka ng istorya ha. Di nahibaw ka gid nga suod lang kay nako ng kinababayan na. Managigala kami ni Jenny, suod mi. Suot bitaw. Mamang gani nga libre ragakos. Anyag manginit mundo ha? Sa? Ayaw ko kataw iba. Naglagot pa ko na tanawon yung duha ganina nga dagakos mo. Lami kay mundo ulon unya pakungon. Sa? Limutan ako katag ining program kanina ni Dave. Uy, mamangkot siya sa pag-distribute, ani. Niyan ako tungod sa ilang tent. Di, Ay naku, pagsilos ni Jenny good. Oh. Dili may tamo nga pulihan ti kaniya. Kuy mura na to na ko gigsuon, unsa man ka? Pantay man bitaw ka. Pasimple anak ka na ako ha, kay magdas na ko. Adto na kaniya kay gwapa si pala si Jenny. Mas gwapa ka. Silusang buntis lagid ka. Mabiya na lang ko. Nga pang sakitan man gihapon ko. Madaan naman unta kong nahibaw. Nga sama raso sa kaigsuon ang pagtanaw ni Dave na ako. Ay, Jenny. Di mo kagikan. Dito ka sa tent. Muatuan ta ko. Paingon na kinunta. Pero nibalik ko sa agi kay kalit magod kinaglain ng akong tiyan ko. Palihog na lang ko kahatag ining program nila ni Dave o Emmett at ya. Sige, lain na gid ka nga akong tiyan. Mubuhagay na. Sige. Oh, sige, sige. Ay. O, day tingaling na nga puwa ang iyang mga mata. Nagpugong-pugong baka to siyang gibati. Sige na. Last na niyo. Ay, busog na gani ko. Naman, ambok na dyan ko, ani. Dili na ko nindot tanawon. Mapulihan na yung kunin mong samot, ani. Di na may tabo eh. Sige na. Sige na ba? Nga na ba? Maala ka niya, uy. Ah. Kana. Babe? Nay? Nay, Mm. Nay? Mm. Nagdam lagi ka gutan mo. Ay, dito ko sila divina. Nangutahan ako kung magpalabada ba siya ugma kay may na lang. Nalimot ka nga graduation na mo ugma, Nay? Pero sa hapon pa man, di ba? O man bitang muhangyo unta kung manlabas ila aron may kapalita bisag pansit pa nag-ugma. Pero di balibad man. Bago lang ko rin sa nakapalit og washing machine. O nangay na lang ko iniila kamunggay og agbati. Kung makabali na unya tag probinsya, mananom unya tag daghang utanon aron kompleto ng atong mautan. Sa pila unya ka buwan, daghan na unya tag matanom didto, ingon man magalagot mon. Maugid. Was nindot yun ang kinabuhi sa probinsya kung kugihan lang ka. Libre labas nga hangin, ingon man labas ka mga utanon. Maugid, Nay. Ay ni adi ay, ang program ko rin ninyo para ugma ay. Ipahatang ng Jenny ninyo. Ikatagbo man to na ko ganiha. O mamadayog lahos din di kay naglain ko ng iyang tiyan. Mo ba? Sure, Nay? Wa siya makalahos din sa ato? Mo ba yung sulti? Ibalik ko na siya sa agi og dali-dali. Puwa ganing mataag to sa pinigong tingali. Siging pugong. Oh. Nahala, di ako na boy kay haruson ko rin kamunggay, har makauta na ta. Wa gid ka makalahos si Jenny din, he? nga nang mag-uulmasap ka. Tingali nakadungog siya ba sa atong gipanagsultihan? Anya, mag-uul di ka.
May noon, kadungog siya. Sure ka? Nga angayan ako sa akong gisaloob? Okay na ba ang akong make-up? Ang akong buhok? Misamot kag kagwapa. Tinood? Ligi, ikaw ang pinakagwapa nga babae sa akong mga mata. Kamong duwa ni nanay. Apil-apilon, pagyod ko. Kaya po ka nagsukod na. Asam tamulin niya. Ay, taras Jenny eh. Uban siyang mama, akong tawagon. Ay, ayaw na lang, Nay. Kay lagi man mi. Dili man mi sunod og apelyido. Kami man ni Dave ang sunod og apelyido. Ay, oo, ingon mo dito anak sa. Ala, sige, asa mo tadi niyo dapit. Ay, salamat. Nauman na gid ang atong graduation. Ay, ginoo ko. Happy ko makuyapi kaganina sa kaalimuot. Naglain dyan akong kabuhi sa sagol nga. Nasagol-sagol lang ang mga baho sa mga tao ba. Ay, ingon yun anak kung mabdos imi. Dili yun kaayo, dali kayong kabuhion. Okay na ka karon? Oh, tanan na. Mamauli na ta. Manaman ta sa pag-picture-picture. Maulit na ta kay basig. Ang kabuhi na sa balik ron. Kadit lang, pangitaon sana ko si Jenny. Kay? Wa pa may maka-picture. Pang souvenir ba? Ato na siya. Bilingi diri. Dali, atong daulan. Ayaw lang ko kuya. Good. Sa mukha, uy. Jin, pa-picture ta na. O pa magita makapapicture. Sige. Nay, day mo nay. Tapad mo dito sa mama ni Jenny, nay. Imi, diri ka sa kong kilid. Okay. Ni Ana. Noy, kami na sab, Noy. Pa-picture mi, Noy. Ay, sige, okay na mo. Okay na. Ay, oo. Bye. Manda. Makuha na dahil ni Ugmaha. Ang uba na diya sa may gate. Ay, nawala ninyo. Basta na yung mga dagway dito, ha? Sige, Noy. Salamat. Ay, Jenny, day. Congrats, ha? Salamat, Congrats. Tana mo. Sige, tanam mo. Lisa tamang uli. Unsa? Mag-unsa pa mata din eh. Nakakapoy na alimuot kaayo. Nagpadaman og kwarta si Papa para sa graduation nato earn Dave. Ingon siya nga mga kunutan ninyo sa gawas ini kahuman. Di na lang maghikay kay lisod man kuno. Tinuod? Manlibre ka na mo? Si Papa, uy, iya man ning kwarta. Unya, apil ko? Kamo ni nanay nimo, apil mo. Tana mo, nangat ka na ta. Yay, salamat. Magkakaon di gihapon miglami ron si nanay. Pasalamat siya kung papa ni mo, ha? Oo, uy. Sige, tana mo. Tana ta. Ay, lakaw na mo. Kay kabira ang magdungan si mama ni mo, day Jenny. Asa man ta mga on? Sure ka? Librihan minimo? O, lagi. Kalimot sa kong ingon nimo gahapon. Kay baon na kang Papa. Unsay naa na mo, apil ba yagid mo? Bilibag ginako ng papa ni mo, eh. Pinangga kay mininanay niya, no? Bilibag yun. Oh. Imi? Napakadiya? Oh, wala lagi ka masunod na mo. Ali na. Kamu na lang. Huwag ka sa pilabot, Ana. Kamu naman ni nanay ni mo ang giimbitar. Imi, Apil man ka, Ems. Ingon ka kanina kay si Dave raw si nanay. Kung napugos lang ka, ayaw na. Okay naman ko. Mulaos na lang ko pauli. Lain kayo nga, wak maapil sa kita. Unya, uban ko. Imi, sige na. Ali na. Kung wa ka maapil sa kwenta, ay kabala ka. Ikaw nalay kaon sa ako. Kapadya. Pero nahibaw ko nga di na mahitabo. Si Jenny pa, makahinanaw ka na siya yung best friend. Tana, uy. Gutom na ba ya? Sure, ha? Sure lagi, Emmy. Tana. Wow, makakaon na kita din, hinay. Mao yun na. Sige na mga anak ta. Gusto pa metong gihuwat. Gutom na kaayo ko asin. Usa na kong orasa. Sige na mo. Salamat iniha, Jenny. Kang Papa na gikan, uy. Dili na ako.
Pansit oh. Lami ilang pansit dinhi. Daghan og subak. Di ara oh. Ay, ano? Gibutangan pagi ko nimo. Salamat ha. Dami tuod. Ilawi ka ni pangga oh. Dami na. Pero, mas ganahan ko hindi lang michado. Ganahan tuod ka. Kaya nagkampat ka ng kilid sa mong baba oh, sa sus. Kadita, ako pahiran. Uy, nang sa mga uy, imo magod ng kitilapan ang sauce nga naasim mo kamot. Mas milaming agikan sa kilid sa mong baba. Ang gara sa kada. Jen, huwag mo lagi ka makaon diha. Kaon na. Yung mong paborito oh, fried chicken, huwag lagi ka magkuha. Di raw. Salamat. Ako sadga. Niya oh. O, imo pag ginay akong bahin. Salamat ka. Naibagyo ka nga ganahan kay ko, ani. May kay, way bahong ahos ni lang fried chicken, no? Like it sa restaurant, no? Maugid. Magluto tagdagan ini. Kung ato na tas probinsya. Kapatuyang itagbuhi og mga manok dito. Og sinabaw, sab. Bisan inasal pa. Yay! Ganahan ka nga, sige lang manok ang imong sudan. Kay, mo na akong lutoon sige, kada adlaw. Tugkan mo sa tagpakuan, na. Mogi ka namin sa sunod-sunod adlaw. Ha? Mga tunamit Manila, sunod-sunod adlaw. Oh, mabito na yung mga istorya sa mama ni Ginny. Ganahan ako kay siya nga si Ginny mula ng Manila. Ganahan ka mo mapalayo din, Gusto na kong musunod ni Papa dito. Mao di. Uy, Papas girl kay kay. Dave, kabukat sa mong bukton nga ni Agbay na ako. Nagkaon ko, uy. Hindi ako makaagbay nimo kung magpalayo na ka. Kung saad mo ha? Ni mo, sad. Di magkalimtan ay. Kita, sab. Dili ba nga mamiyat na masata sa atong dapit? Ingon ka nga, human sa graduation na to, di ba? Oo. Pero mag-agad pa ta ni nanay. Gusto ko nga sa sunod adlaw, sab. Mas ganahan kong una makabiya sa maong dapit. Mas nindot ang mamiya kaysa mahibilin. Dili ba, Jenny? Nay? Babe, anak, Nakila ka? Nag-goal kang mamiya na ta ug mga adlaw. taon-taon na sab ganda kuyo pwedeng dapita. Di ang gibiyaan kong imong amahan. Dinhing dapita ko muna ko. Makuulis akong mubiya din. Pero, wala tayo mahimo kay kinahanglan man. Sorry na ya. Ha? Nga man. Kay gidali-dali ka na mo ni Amy sa pagbiya din Ay, way kaso na. Gusto man sad si Amy. O sa pamay-dugayan ato dinhi. Kalisod naman kay ato kahim. Takuha na ayuda. Mas mayang mamauli na ta probinsya. Ay tingalig mas muhamugaway pang ato mapuyo dito. Hinapunta nay. Ako nalay tiwas og higot ni mga karton nay. Atong dadunon katug na dito kay sayo para batamugikan ugma. Ay, human naman sad ni ba? Irarabay na uno na ito nga. Nangasunog. Big-apil lang atong mga butang si Amy. Nakatuog na nay. Excited kay siya nga mugikan ugma. Mainon. Abi ko maganit maglisod tas pagkumbinsir niya nga muuba na to sa probinsya. Ay, sige na. Man naman eh. Mga tuwag na tadi. Wa na ba yung nalimtan, Deb? Kinabi at mahin mong mubalik din eh. Wa nanay. Doon dapit ang magitong amuan ni Lula, o. Hawa na kaayo. Makita gikan din sa tunay mo tangan. Paspas mo. Mas maimo sayo ta. Aron dili inits biyahe. Huwag sayo pa sa tamo abot sa atong atuan. Magaguol nga makalipay. Nay, niya naman tadap ni sa kalsada. Ako sa naibutang kining duha ka karton kadyot nay ha. Watanan ko ninyo. Ngano asa man ka? Mubalik ka dito, Sten? Dili na eh. Balikon lang ako si Jenny. Mananghid ko balik. Natuog pa man gud ron. Ayun na lang gud. Hibaw naman bitaw to siya. Mas gusto na ko nga makapananghid ko niya sa paghika na to. Kay mahimog, maula na yung katapusan namang palagkita. Diya sa manay. Oh. Dali ara lagi ko. Mubalik ko dayon. Nahala, sige. Paabot lang mi diri, ha? Sigbalik pa nang hit. Wala na gid sila din sila din. Wala na ako sila, Mati. Nagkagiga na sila. Di na kami makita ni Dave. Yan naman di ka din Oh, Dave. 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 Sabi kong bibiya na mo. Sabi kong di na ta makita. Mibalik ko aron nga makita ka sa katapusang higayon. Dave. Mag-ampik ka. Ikaw, Hassan. Kung ato na ka sa Manila,
Dili ka magdinanghag dito, ha? Dili ka magpatakag panguyab. Suwito ha una sa dili pa ni mo sugton. Kinahalan buutan, bahala gwapo. Bebe, tumihila ka na sab. Dili, be. Pahiran ta ng luha ni mo. Kita sige ni mo, kahilak ko ni mo, eh. Di na ta magkita. Magkita rin hapon tapuhon. Madugayan man pero pagkasiguro ko magkakita rin hapon ta sa maabot. Bako na hinoon ka. Gusto ko ugma. Makita ta pagbalik. Unsa? Di ba nga mugi ka naman ugma para Manila? Gusto ko naa ka sa mong pagkikan. May mo pag... Di lang sa kabupiya, Ron. May mo pag una ko ni mong pabiyaon. Aron mas minus ang kasakit nga kong patiyon. May mo ba? Sorry, Jin. Pero hindi naman mahimo. Andam naman kong tanan ko. Ito naman ganit sila si Nanay ug Imi sa daplin sa kalsada. Ako nila'y kipaabot. Gibalik talang gika din aron nga makapananghid nga adto nami. Mabiya na gid mo. Himo na gid kong biyaan. Jenny, Wala ko'y mahimo aron sa pagpugong ha. wa na. Sige. Pag-amping mo ni Ate Ana, ha? Gihagkan ko na sa aping. Ug kalit nga midagan pagkahuman. Di na ko makakita og laing amiga. Nasama ni Buchini. Di namin magkita. Mabiya na gid siya. Bisan ka no sa di na gid mi magkita. Ikaw ang una o katapusan kong gugma, Dave. Di na tingali ko makagusto pa sa uban. Hinawat ka dili ko ni mo kalimtan. Sa mga bisan ka no sa di takit ka kalimtan, Dave. Nakasulti mo? O, Nay. Kaya ko din mo. Nag-unsa pa man daay mo. Nagsulti ra ka diyat. Daga na kayo nalabay ng mga sakyanan. Abot ang tataron sa terminal. Sorry. Nanay sakyanan ay, para ha. Mga bila ka oras pa nga itong biyayon. Ingon ni Nanay. Tulo ko ka oras. Kung traffic. Pero sa'yo pa man. Siguro mga kapil na siguro sa 2 ka oras. Katugla sa diha. Pukaon tala niya ka kung maabot na ta. Ali, sandig sa kong abaga. Ay. Gimingaw na minoon ko ni Jenny. Mao na ba ni dinhi? Wow, kanindot. May dagat sa pikas bahin sa dan. Gingnan bitaw tika. Okay ra din di ba? Ganahan ka diri. Yes, ganahan kay ko dinhi. Nay dagat. O nasay mga kakahuyan. Dali na mo. Sunod mo na ako. Manoy Timbong. Oh. Ana? Manoy, baka dayon ba? Uy, ginoo ko. Nabalik ka. Hey, Manoy. Ana.
Manoy, pasaylo ako. Nga karoon na ko mupakita. Pasaylo ako, Noy. Eh, karugay panahon nga gihandong ka namong mabalik, day ana. Dali, una, dayon. Salamat. Suod, akong bugtong anak, si Dave. Ug ang iyang asawa, si Amy. Ah, May buntag, tiyo. Mayong buntag. oh, ninyo na di ay kining anak mo. Murag, mga bata pa man kaayo og mga bayhon. Dali, dayon una ka mo. Unsa man, nakakaon na ba ka mo? O, palagi manoy. Kadlaon pa man gubing migikan sa syudad. Uy, kung mao, magdungan na kitag pangaon. Wa pa man sab bitaw may magkakaon kay unsaon nga nakapamainit man sab ganina. Dali mo. Oh, unya unsa may plano ninyo karon, ana? Maulagi, Manoy. Hmm? Anhiyaw namin moabot nimo, mintas nga wa pa makatukod ka mong kaugalingong kapuyan, kung mahimo. Ay, naunsa ka ba ya? Mura ka maglaing tao. Kasuod na to kaniadto sa mga batanon pa kita. Hangtod nga mibiya ka din og nanimpaad sa syudad. Kanang imong bahin sa yuta. Bali, ang bahin ni nanay ni mo ba? Dako mangyod ka na. Aron magamit, itamnan ako ka na og daghang lubi. Akong gipalibutan ang tibuok utanan. Mga mukbo na nga lubi. Dali rang mapangwartahan kay may man og klase. Kamu mo'y nagtanong, anak, Noy. Ang bunga, inyo lang hapon, good. Ay, dili. Gigamit ko ramang na kay anugon man nga mabakante rag pila ka tuig. Og nibaw ko nga usanay na yung mga adlaw mauli ka raman gyud dinhi. Mao nga karon nga nabalik ka na. Imo na ang kita niya ng lubi. Salamat kay Noy, ah. Oh, nagkapahimos naman sab ko anag pila ka tuig. Ikaw na sab. Mauni paborito na ko igagaw. Sa unas matanon pamidong. E daan na ginisyan, dili daw. Dili bintahoso. Ipamintaha pa ng imong yuta. Di man na mabaon ng kamatay na to. O usap-usap, may kaugalingon sa baya kung kayutaan. Ay, daghan. Gagay salamat, Manoy. Ay, pastilan way sa payan, Diana. Unya, kay plano man ka ninyong magtukod o kaugalingong bahay. Mahimo mang magpagabas lang tawag lubi. Naidagang lubi nga karaan diha, tag-as na kayog layog. Nga, saman, ipagabas na katorong nga kasugdan dayong ninyo. Uy, salamat kay Noy, ha. O, kagyod, mausap. Ay, tabangan ta ka nga makapatukod sa inyong bahay kay di magkamo din he. Mahimor ba unta nga? Mahimor man gyud unta kay bahay pa man ni sa atong katigwangan. Ang ginikanan sa atong mga masigka ginikanan nga managsuon. Ay, mas mahit man ang may kaugalingon, mi Manoy. Oo, hinuon sab. Hala, sige. Mangunay ko panday sa inyong bahay. Kay bawo magkakaning mamanday mong anak aron nga may abag-abag ko ba? Ang paningkamutan ako nga makaton, tiyo. Wa pa ka magduka? Nagsige pa makagtambo din sa bintana. Owa pa. Giganahan ko og lingkod-lingkod lang una din Bugnaw king hangin. Wa ni dito sa syudad. Mao gyud. Oh, salamat taon kay murag dili na ko mabalaka nga laayan ka dinhi. Kasi kalit ni ako nimong biyaan dinhi ba kay gilaayan ka. Naanad ba ka sa syudad? Pares man bitaw ta sa syudad ta na tao. Pero ani na dinhi karon ang atong kinabuhi. Ani na to dinhi ipakatawo ang atong anak. Ug padak-on ingon man padaghanon. Unsa? Oh, sa man di ay? O, sara di ay?
Punan gid nato aron dili magmingaw ang atong anak. Dili no. Kung dungagan man o galing, tingali mga pila pa katuigikan karon. Kada bang makauman ako og eskwela sa college o makatrabaho na ako og nindot. Gaya pagod. Ngano, may kabuhi day ka. Mangita. Hindi pangita sa. Ngita ko ma. Ya. Do ato na pulan ha. Sa? Unsa man nimo pagdungag nga butod pa man ko. Oh, hala, shooting star. Ha? First time nga nakakita kong shooting star. Ay, kita sa ka? Okay, magusta. Dali, piyong dayon. Piyong... Unsa imong wish? Ikaw, unsay mong wish? Nga makauban ka hangtod sa kanturan. Hangtod sa katapusan akong gininawa. Ikaw, unsa may imong wish? Nga matuman ang tanan akong gidamgo. Ay, kay nakmata na ka. Dali na, pamahaw na. Kay di ka human, mga tutas may bayon. Manginhas ta, sayo na ang hunas karon. Di na ba ko kay Banay? Ay, sus, makatuon na ka. Tuduan ta ka. Okay, sige. Si Dave. Ay, sayong may gikan uban siyang uyuan. Nagpagabas og kahoy alang sa tukuron tampayag. Dali na, mga una ta. Sabaa di ito. Oh. Ipastilan. Unang higayon ni mong nakakita og sinso. Oh, paman sa syudad. Kaning may sinso, inani mo kani saba kayo. Manog tumba ng mga lubi. Ay gabso na, larason. Unya, man, paugon. Samtang nagpaugatan ng lubi, nanguha unya sa taog mga kawayan. May mo atong sahog, man bongbong. Native kayo. Hinduta ko tiyo. Ikaw pa, ikaw. Panday biyaning uyuan mo. Ay, daghan ka yung makatunan. Tuba na ko dong. Makatun ka sa bunyag, inom og tuba. Di man ko mainom tiyo. Ay, magkatuon ka. Ginagmay lang gud. Pero nga dili malahi. Di ka malahi sa mga magtapok ba din eh. Oh, wana. Ani? Matumba na ang lubit tiyo. Oy, pagbantay! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alburis. Anino sa kagahapon. Kapalihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.